Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ang musunod nga sugilanon nga inyong mapati, gimugna para sa tanan. Apan may mga isina, paghitabo ug mga pulong nga dili haum sa pandungog sa kabataan. Mao nga gikinahanglan ang sinserong giyan niini sa mga dagko ug ginikanan. Way ginikanan igsuon, anak o sa bisan unsa ka bug-os nga relasyon, kung unsa ang kahakog sa tao, naglatay na kadangdaan sa kaugatan ug mukuyanap sa kinayukang pahin sa utok ug kasing-kasing sa ingtungdan. Kini moguba bisan unsa ka lig-on nga pundasyon nga mahimong moresulta sa pagkatibuaag ug kamatayon. Oh, kinsa ka? Unsay mo toyo? Ako, si Berdugo. Oh, pistola? Nga nang mipati man ko ang pagikugma kanimo, Berdugo. Si kinsa ka man gadi ay. Nga nung gibati kong dugay mo nang naangko ng akong kasing-kasing. Kinsa ka man, Berdugo. Kinahanglan masumpo na kining tanang krimen nga binuhatan ni ining dangog nga kriminal. Buhi o patay. Dadaan ninyo din sa kautubangan ang panuway nga o ni ining ilang gitawag o Berdugo. RMN Production Center. May nito nga magpapati kaninyo ning pinalahi apan mahimong nahitabo na ni ining modernong panahon. Unsay akong sa nimo? Nganong hakog ka sa tanang hakog? Traidor sa tanang traidor! Gisakpit mo ako pagkatao? Ano lagi mo maangkot ang mga butang na mo kaya makuha sa matarong nga paagi? Ano man mananap? Berdugo! Nganong gitawag ba siya sa ngan nga Berdugo? Si kinsa ba siya? O sa kapag og nagdahunog nga sugilanon nga wa mo pabutang babati. Tagsuat, Glenn Pino, Direktor, Trevor Tato Mendoza, Music Scoring, Randy Dacordatayad, Soundman Marvin Gualiza, Audio Editor, Eric Biliones. Dalit karato sa RMN Production Center. Tatak RMN. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!